diha sa dagat. Ang mga handline nga mangingisda nagtrabaho nga nag-inusara. Apan dili gayud sila tinuod nga nag-inusara. Ang mataglabay sa pisi, usa ka sugilanon sa pagpaningkamot, sakripisyo ug paglaom. Sa Sergeant Handline, nagtuo kami nga ang matag-usa angay paminawon. Ang among komunidad naglakip sa mga tag-iya sa sakayan, operators, mga tripulante ug ilang mga pamilya. Ang matag-usa adunay bahin, ang matag-usa adunay tingog. Apan kun adunay mga isyu o suliran, sama sa dili luwas nga mga sakayan, wala mabayri nga sweldo o dili patas nga pagtrato, asa man ka modangop. Tungod niini, among gimugna ang Sergeant Handline Grievance Mechanism, usa ka luwas, patas ug kompidensyal nga paagi aron ipahibalo ang mga kabalaka ug pagpangita og mga solusyon. Bisan unsa pa ang imong posisyon, edad o kasinatian, importante ang imong tingog. Ania kami aron maminaw. Ang among tumong mao ang paghatag og sayon nga paagi sa pagreport, pagsiguro sa patas nga solusyon ug pagsunod sa nasyonal ug internasyonal nga mga sukdanan sa pagpanarbaho. Ang matag reklamo gitrato nga kompidensyal, patas ug dali nga walay kahadlok sa pagpanimalos. Ania ang mga prinsipyo nga naggiya sa matag reklamo gikan sa unang pulong hangtod sa katapusang resolusyon. Pagka-accessible. Ang matag mangingisda kinahanglan nga makapahayag bisan dili kabalo mobasa o musulat ug bisan tua sa dagat o sa yuta. Kompidensyalidad. Ang mga reklamo giatiman nga may pag-amping ug sekreto aron maprotektahan ang nagpakabana. Pagkamatarong ug pagkapatas. Walay pinalabi. Walay pagkiling. Ang matag kaso giatiman sa patas nga paagi giya sa mga pamantayan sa pagpanarbaho ug sa kamatuuran, panahon sa pagliho. Kung ang reklamo importante ug urgent, dili angay dugayon. Kinahanglan ang aksyon sa tukmang oras. Proteksyon batok sa pagpanimalos. Gawasnon ang mangingisda sa pagpahayag sa ilang kabalaka, walay hulga, silot o pagpanghasi. Pagsunod sa balaod. Musunod kami sa mga balaod sa Pilipinas ug internasyonal nga mga pamantayan aron matukod ang patas ug legal nga komunidad sa pagpangisda. Kini nga mga prinsipyo mao ang among saad, pagkamatarong, kaluwasan ug hustisya para sa tanan. Sa Sergeant Handline, ang matagtawo nga naglangkit sa atong komunidad sa pagpangisda adunay katungod nga mopaabot sa ilang kabalaka. Kung apektado ka, importante ang imong tingog. Ang mga komersyal o munisipal nga mangingisda bisan pa man sa dagkong sakayan o gagmayng bangka, makapahibalo kung adunay sayop nga nahitabo. Ang mga tag-iya ug operators sa sakayan nga nagdumala sa tripulante o sa adlaw-adlaw nga operasyon adunay katungod nga mopasaka og reklamo. Ang tanang tripulante bisan dugay na sa trabaho o bag-ong pasahero, sakop niining mekanismo sa pagreklamo. Kung kabahin ka sa Sergeant Handline Association, mahimo ka makareport sa imong nakita o nasinati alang sa imong kaugalingon o alang sa uban. Bisan ang mga miyembro sa komunidad nga direkta nga apektado sa dili luwas o abusadong pamaagi sa pagpangisda, makapahibalo og reklamo. Kung ang usa ka tawo dili makapahayag sa ilang kaugalingon, ang ilang legal o formal nga otorisadong representante mahimong mopaabot sa ilang ngalan. Kini nga grievance mechanism para sa tanan nga kabahin sa komunidad sa handline fishing. Ang Sergeant Handline Grievance Mechanism ania aron motubag sa tinuod nga mga issue. Mga isyong nakaapekto sa imong kaluwasan, dignidad ug kaayuhan. Una, bahin o benepisyo. Mahimo ka makareklamo kung nadugay o wala nakuha ang imong bayad, dili patas nga kaltas o wala kasabot sa sistema sa bahin. Ikaduha, dili luwas nga kahimtang sa trabaho. Delikado ba ang imong sakayan? Wala ba mo'y igo nga pagkaon, tambal o pahulay? Kini seryoso nga mga kabalaka ug pwede kini i-report. Ikatulo, pamaagi sa trabaho ug pag-abuso. Dili patas nga pagtangtang, pinugos nga trabaho, pagpatrabaho
sa mga bata o pagpugos sa imong buhat nga walay kabubuton, paglapas kini sa imong katungod. Ikaupat, kabala ka sa panglawas o kaluwasan. Kung nasamdan ka o wala ka natabangi, o kung adunay gibaliwala nga kahimtang sa panglawas sa dagat, kinahanglan kini hatagan og aksyon. Ikalima, diskriminasyon o harassment. Walay angay pasakitan, insultuhon o tratuhon og dili patas tungod lang kung kinsa sila. Ikaunom, paglapas sa balaod. Mahimo nimo i-report ang mga binuhatan nga nagasupak sa mga regulasyon sa pagpangisda, balaod sa pagpanarbaho o palisiya sa kaluwasan. Ang pagpasa og reklamo mahimong makapahadlok sa uban. Apan sa Sergeant Handline, kini gihimong sayon, masinabtanon og luwas. Step 1. Isumite ang imong reklamo. Mahimo ka mopasa og reklamo sa paagi nga sayon para nimo, pinaagi sa pagsulat, pagsulti, pagtext o anonimong pagsumite sa grievance box nga naa sa Sergeant Handline Office. Ikaduha, ilakip ang hustong mga detalye. Dili nimo kinahanglan og dagkong pulong, isulti lang ang tinuod nga nahitabo aron matabangan kanamo nga masulbad ang issue. Kinsa ka? Kinsa ang imong gireklamo? Unsa ang nahitabo? Kanusa ug asa kini nahitabo? Unsa may ebidensya nimo? Unsa ang imong gustong solusyon? Ikatulo, among dawaton og susihon. Sulod sa tulo ka adlaw nga trabaho, makadawat ka og formal nga kumpirmasyon. Ang grievance officer mosusi sa issue aron mahibaw-an kung kini masulbad dayon o nanginahanglan pa og dugang nga investigasyon. Ikaupat, mediation o pagpaminaw. Kung yano ra ang issue, tapukon ang duha ka panig sulod sa 7 hangtod 10 ka adlaw nga trabaho para sa mediation o pagtaliwala. Kung seryoso ang reklamo, adunay formal nga pagpaminaw uban ang suporta sa mga opisyales sa asosasyon, opisyal sa Department of Labor o mga regulador. Ikalima, kung dili ka kontento, apela. Kung dili ka kontento sa resulta, aduna kay katungod nga moapela sulod sa 10 ka adlaw nga trabaho. Una sa Grievance Council ug sunod sa mga ahensya sa gobyerno sama sa Local Government Unit, Department of Labor and Employment o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung gikinahanglan. Ikaunom og katapusang lakang, katapusang desisyon og follow-up. Sa higayon nga makabot ang desisyon, imong reklamo paghimuan dayon og aksyon ug among sundon kini aron masiguro nga dili na mausab ang maong problema. Walay angay nga makikbisog nga nag-inusara. Kung mopahayag ka, anaa kami sa imong kiliran. Protektado ka. Walay bisan kinsa nga adunay katungod nga muhulga, mopapahawa o musilot kanimo tungod sa pagpasa og reklamo. Kung ang imong reklamo mahimong usa ka legal nga kaso, libre nga tabang legal pinaagi sa imong kumpanya ang magtabang kanimo sa tanang lakang. Nagtuo kami nga ang paglikay magsugod sa edukasyon. Mao nga naghimo kami og regular nga mga sesyon aron ipahibalo kanimo ang imong mga katungod, responsibilidad ug kung giunsa pagpangayo ug tabang. Ang trabaho sa dagat mahimong makastress o makahatag og trauma sa ubang kahimtang. Kung mabug-atan sa imong gibati, dili ka nag-inusara. Aduna usab psychosocial support nga magtabang kanimo. Kabahin ka sa usa ka komunidad nga nagpakabana. Among ginatala o ginasusi ang matag reklamo aron masiguro nga ang proseso patas ug epektibo gihapon. Ginadawat usab namo ang inyong feedback bahin sa grievance mechanism aron mapalambo pa ang proseso sa pagsulbad sa mga issue. Sa Sergeant Handline, nagtinabangay kita mga mangingisda, tag-iya sa sakayan ug mga lider aron pagtukod ug makatarunganon luwas ug malungtarong komunidad sa pagpangisda. We are improving. We will be better.